Man na, jud ko panilhid jud. Limpyuhan ha, grabe ha. Kanawara ko si Jisa. Nagsilig-silhig nga, puto na limpyo ha. Mayo ka, nanilhig ka sa kung sinilhigan daan. Pati mayuhan mo. Oh, manay buutan nga asawa. Manilhig sa akong gisilhigan ha. Ulab ka, bantay sa kulab ba ka nang wala na ihugaw mo. Oh, panggabot niya sa dito sa akong higabutan ha. Oh, aron di ka mahago ba? Pero na pa ba sa tuhugaw lab, gipunit man ako. Oh, mabitaw. Ako sa kwan Ang ana ka birigod akong asawa niya. Tungod sa kabirigod sa akong asawa nga manilhig sa akong sinilhigan, manggabot sa akong ginabutan. Oh, mamisbis akong binisbisan. Oh. Tara ang kwarta oh. Manang budget para asa ha. man nila? Budget ni. Para asa ganin nila? Para na sa gata sa tong anak. Diaper. O sa mga kinangala nun nya, syempre kay bati nam kay kagnaong para mo samot kag kagwapa. Sa gisilhig niya ka, Da, pasilig-silhig ra na para matagad sa bana nya human kay para maluoy kay buutan kunuhay tagaan gihug kwarta pa-impress lagi. kani Siyempre, gasalig sa bana, naunsag. atong doolon atong tunggon ko anon ba Ano siya ba? buji Grabe Bitay. sa batig la. Joke ra oy. Batig na akong labi. Gwapa naman ka. Oh, kay gwapa naman ka. Pag gwapa bigig samot adto sa salon. Pag gwapa dito papot ba na imong naong. Lab niya ka na. Pagkulor ana imong buhok. Lab, pwede ka na ako na gamitan ka ng pang ana ba? Oo. Sa kwan sa Oo kana. lalat. Buhata tanang gusto nimo kay sobra man akong gikuan, sobra magina. Oh. Salamat kayo lab ha. I-shopping dito ha, i-shopping nagmaayo dito. Nya kanang basta ko yun gani pakulor og maayo sa imong buhok. Nya pakulor sa imong buhok. Nya kanang pamalit dito kanang masiksi nga kanang sinina kanang mga ganahan nimo ba? Ha? Pinangga jud kay ko. Siyempre ay kung pinangga kay tika, pamalit og nga mga beauty, kanang mga skincare ba? Pamalit dito mga skincare og unsa pa nang mga papuwa diha kanang pangbabaw sa pilok, pangtangtang anang kilay, mga ana ba? Sige na lab kay basin mata to si Dudong to. Kay mo adtuon sa tanang. Sige, magtiwas ako limpyo diri. Oh, mayo diha kay matiwas sa glimpyo sa mga nilimpyuhan gyapon. Very good da jud mo. Pero sabi sa sila nara sa ko ha. Apel, apel. Ano ko abi? Lab. Pinangga ko sa kong balalab eh. Oh, kwarta sa hindi hatag. Kani ka pala ni pa. sus gwapa unta dili man unta pungkol ug nganong nagsalig ka kwartas bana no Gahan jud ka pwede jud unta nga makakwarta siya dagan kay mga pamaagi. No. Magsalig sa bana ako jud ko. Salig sa bana ay maningkamot ug ako ay kay para way dili ang bana ka boy na to. Way na istorya kay syempre. Mao Ako jud. naguwan ato ang kwarta. siksi nya dili pungkol di trabaho gyud Oo nya, pinangatsurahan sus daghang kay trabaho nagpaabot. Oh my God. Nagpaduol jud mo sa kay para padunggon ko sa iyong mga libak. ala ka duwag deh ka Oo, Oh, dito dito tayo. libak. Oh, Uy, dito dito to libak. libak. Uy. Kamo yun siya tinuod. Reality. Mao jud sige ka goldas sa kwarta nya luoy timong bana dito trabaho kayod nya imuharang igasto sa shopping nya Hoy, natural mapabilin jud ko sa balay nya ako ba na jud mo trabaho dapat. Bitaw, ang banda bitaw jud mo trabaho pero dapat moabag dapat na ang asawa. Nasuya mo kawa mo ingani kadaghan. wala ni masuya oy tingala dili man ni pungkol manarbaho man mi amo man jud tudaan ang singot Excuse me. Hoy, mawala ko ning trabaho. Kinako ako na ako mga anak. o di magpasweldo di ay kadig media yaya Mga jugoon dyan mo sa 5K ang buwan. 5K pa dyan ang buwan. Magpasweldo ko sa kong yaya. Mas maayo na lang ako na lang mo trabaho. Kaya mo ako na lang mo bantay sa akong anak. Di. Ako na lang mo bantay sa akong anak. Kaysa magpasweldo ko. Mo kaya akong gawa sa mong. Oh, trabaho ko. 5K ang taga-buwan. O, tanaw. Unsa, gutaw mo. Ano gihapon ng kuana? Pero, mas Sayang linda jud. dyan na atay kwarta na atong kaugalingon nga. Oo, kanang Dili tinubugan ang singot. bulsa sa atong bana. mao gyud to no Di ko magsalig sa kumbana. O sige, di ko magsalig sa kumbana ha. Oh my God. 2,000 years later. Ay, gaya ba? Kuya, uy, ganingar ako gahawak dere. Asan? Day, jis. Kini haraka. Kaya! Ay, ganingar ako yun. Ay, makita na to diri day. Ah, wala man yan. Mingaw mo guni diri dapita ya. Ay, saba sa kong asawa ha. Abot na diri ha. Kay, daan karong kwarta.
Ay, di mo ko masaba. Ya, ato ara ba sekreto ra ba na ya. Pila may kuan mo. Kana ikaw bahala ya, pila ya. Palit na gatas sa imong anak ha. Sana Pagwapa. Kay gura na pila may kuan no. Ikalibala ya, pwede ra pud kanang horot na natanan niya. Pila na 5,000. Daghan na. Ang size. Pero na oy. Puni pa ya. Punan pa. Para di na ako magsalig sa kumbana ya pa. Okay, kabalog ya ka. Mga marites kay ingnan tayo nagsalig sa kumbana. Kay di na ako mangayo sa kumbana lagi. Di na ako mangayo sa kumbana ya. Di ra lang kuning mo og kat to sang sasad basta. Oh, sige. Okay, makakwarta pa mo kuan ni. Ya, kanang. Ano mo ya ba kanang Kana. 20, pwede 20,000 sunod ya. Sunod. Wala problema na. Basta ikaw kay. Sana Gwapa kayo. Basta mga gwapa. Ya, kanang pwede ka na taga 15 na siya kanang tagaan ko nimo 20k ya. Wala problema. Basta uy makikita na to. Uy maka. Oh, makakita na to ya. Uy, Ha? ay makakita na to. Okay rin. Ato ara lagi ni kay na daghan magdi ganahan nga kanang magsalig ko sa kumbana eh di magsalig na lang ko nimo eh magsalig ko sa uban ana lang Sige. Palit na gatas ha. balik sa gata sa kong anak ya. Ay sabay siya pa sa kong sawa ha. Salamat Sakpan kay na. ya dako na jud kay niya 1 2 3 4 5 Basta nung sumasaba ka. Nagitigaan ka kwarta na. Mapulyaso taan eh. O dili kay kumsabaya salamat kay ya. Sige ka nang batsi na tayo kay basin na niya makakita ro niya. Tanaw ko niya basin na aya. Dali. Oh, ari lang ko. Yaran Di ka. ka mag-uban. Oh, sige. Dili ko ang iya. Oh, salamat kay ya sunod dako aya ha. Ano ko na. Sige ako kaya. Sa asagaan. Diving! Dai! Kita na, dali ko. Kaya man. Kita lagi na ko yung bana lagi. Ah, nanugway guro tong kabaw day. Sa nagway ko taon na. Na ay kauban babae. Ano pa dyan? Ikaan pag niya o kwarta. Ah, ang halin guro sa kabaw day. Hala sa kabaw na ngano iyang ihatag na. Pampalit ko na og gatas na. Pampagwapa ko no. Ha? Ano doon ka na ko sila ngayon. Anak pa nga. Ayun, di pagsaba sa akong asawa ha. Yung anak pa, haglok pa silang makitaan. Asa mo na dati Oh sa buwan my na. god. Nay, karang punuan dito ba? Bangko, lagi ko anak sa imong banag eh. Pamatara kag morning. Unang evening na ron, oy. Pamatog morning ba? Wala kong sabot, baka naging ira kang gibulog-bulog ba, iputan ka sa ulo. Ano na? Tay lang gid nak ni. Gana ni ron kanang sulbaran na inyong problema ay kinabasin mo og tangan kag bana. Ato na ko ang bata. Maurot akong chika ni mo. Bantog. Uy, day! Nakalimot man kong sulti ni mo sa pangahan sa babae. Ay, si Jisa! Oh my Jisa god. puti! Oh, Jisa puti! Lagi sa sumuoday nga imong banak ito. Sa kagwapa man di ay. Ito sa mauna tuwa. Basawa ko lambot ana ha. Listan mo buta. Manda ka sa akin. Okay. Domiga! Kuya mo ka! Ay, kog nandura na. Magchika sa taba. Ay, kog chika-chika kay. Sulmon ko na si Jisa lagi. Nima kay Jisa. Bagda kay naong. Mausa na yung problema na ko. Bagda ka nagnaong ng bihana na. Nagsige pagkagkwata sa kumbana. Itagaan sa kwarta sa akong bana. Di ng bihana na. Adto na to. Kaya di din masilbi. Ang ako ang kwarta nga. Halin sa among kabaw. Gihatag niya atong babaeng Jisa puti. Ay, mga karos kabaw na. Ang ako agad. Among balay. Baligya hapit sus. Linta ito Jisa. Jisa! Jisa! Gawas na! Gawas na yung bihana ka! Ikaw mo gawas. Pagkagyan! Gawas na gagnaw. Hindi problema. Wala mo. Pangkuhan mo sa akong bana ha. Kung ko sa kumbana unsa? Baga na kag naong day. Ha? Nga nga ani mo ang kwarta sa akong bana. Oh my Unsa god. pa yung problema niya? Sa problema niya? Sa akong bana ka nagsalig day. Ha? Oh no. Yatis na mo no? Di man ka mo ganahan nga magsalig ko sa kumbana. Eh di sa inyong bana ko nagsalig. Ayo. Mayo di bagagid naong nimo no? Pwede man dala sa lain nga laki sa amo maging bana. Wala ko kasabot ninyo. Masuko mo nga magsalig ko sa kumbana. Nga dira ko nagsalig sa inyong bana, masuko gihapon mo. Wala mo mag-short ani. Siyempre day asawa mi na lami ay. Gamaya ra man mo ba lami ay. Luboy Mo na, kamo mga hilatanon kay mo. Undangin na ninyo pagkahilatanon. Undangi sa nang sige igat sa among bana. Oh, undangin sa inyong pagkahimantayon. Ako nagilom-hilom na ko ha.
Nagilumilang ako natural tagaan ko sa akong bana kay asawa gud ko na. Manaya, anong bana man mo? Mao gani kay nagapilapil man mo di mo ganahan nga magsalig ko sa akong bana. Magpalagot ka na mo. Mga bana mo kwan. Kunti ko ba? Ikaw na. Oh, sige suwi. Abol. Dayon, tay-an pa jud. Pero makapatay. Suwi. Ikaw lang sakit na dong. Balik niya. Balik niya. Balik niya. Wata na ka. Arit karon. Balik niya. Wata na ka. Hadlok niya na. Balik niya. Ha. Hardlock ba lagi mo? Masuko nga magsalig ko sa akong bana. Hindi sa ilang bana ko magsalig. Umanda ka sa akin. Okay. Agay! Tinuod yung tong sakit. Hulog ta! Yala ko, Laban na ba? Tulungan ko to Jisa. Hindi, hindi yan na. Nakagot ko anak. Pagkala na pati hindi ka tawa ko ako. Takot liman. Padong na yun ba? Nasoko, nakadaan. Ay, go chicken. Ay, go chicken highway. Bugay ba niya? Ay, giburikat po ng animal. Ayaw yan. Ayaw! Ay, katoy mo. Action! Dali,